Dugo na ka. Dugo naman ko te. Awas. Hi sa munduha. Hi munduha. Hi. Ay, wait. Ay, lagi na lang pantay ko. May nakad kong ate. Lagi na pantay. Wait. Hi. Away ka. Ako pa. Ako na talaga. Asli. Mm. Ano mama ba? Dahil nagkatikunin niya. Sabon ka pa. Teka, klaro na ito kamay tilo. Klaro mo, wala mo kasot-sot. Hi. Titigan ko. Titigan ko. Kapitan. Oh, sunod na dito. Nak. Asap ko paling ko dapit. Narao ang basan. Wala lagi ko. Ito sa parang ano makanayangan. Nasaan kuwan? Sa kanayangan. Sabay-sabay. Asnara. Apol. Madto na ko. Madto na ko. Madto na me. Ha? Psst. Madto na ko. Unya, sabay mo Ashley unya ha. Psst. Unya inig uli. Sabay mo Ashley ha. Kaysa. Okay, sa iyang papagyan mo pasakay. Dili na magkiat-kiat sabay dayon mo ha. Uli na ko. Yung tindahan dito. Hoy, uli na ko. Good morning, sir.